Esther 4. Sa pagkahibalo ni Mardoqueo sa tanan nga nahimo, gigisi niya ang iyang bisti tungod sa kaguol. Unya, nagsulob siya og bisti nga sako. Gibuliburan niya og abo ang iyang ulo ug midagan siya sa tibok syudad nga nagminatay. Mingon siya, usa ka nasod nga walay sala laglagon. Sa paghiabot niya sa ganghaan sa palasyo mihunong siya. Wala siya mosulod kay walay pasudlon nga magbistig sako ug magbulibod og abo. Sa tanang mga probinsya diin gipahibalo ang kasuguan sa hari, may makusog nga pagminatay sa mga Hudeyo. Naghilak sila, nagminatay ug nagsulob og bisting sako ug nagbulibod og abo sa ilang mga ulo. Sa diha nga gisuginlan si Esther sa iyang mga sulugoong babae ug sa mga eunuko mahitungod sa gibuhat ni Mardoqueo, wala siya mahimutang. Gipadad-an niya si Mardoqueo og mga sapot aron isulob inay sapot nga sako apan wala siya modawat niini. Unya gitawag ni Esther si Hatak, usa sa mga eunuko sa palasyo nga gitudlo nga iyang sulugoon o giingnan siya nga padtuon kang Mardoqueo og ipasusi ang tanan nga nanghitabo. Gitug-anan siya ni Mardoqueo sa tanan nga nahitabo ug sa pagsaad ni Haman nga sudlan og 340,000 ka kilo nga plata ang panudlanan sa hari kun mapatay ang tanang mga Hudeyo. Gihatagan niya si Hatag og usa ka kopya sa proklamasyon nga gipakanaog didto sa Susa nga nagsugo paglaglag sa mga Hudeyo. Gihangyo siya ni Mardoqueo nga dadon kini ngadto kang Esther aron moadto siya aron hangyoon ang hari nga kaluy-an ang iyang katawhan. Mingon siya, ingna si Esther nga hinumduman niya ang mga adlaw nga siya usa lamang ka ordinaryong tawo nga akong gialimahan. Karon tungod kay si Haman nga primerong ministro sa hari nagsulti man batok kanamo ug nangayo sa among kamatayon, kinahanglang magampo siya sa Ginoo ug unya musulti ngadto sa hari mahitungod kanamo. Kinahanglang luwason kami niya gikan sa kamatayon. Busa gihimo kini ni Hatak o gihatagan siya ni Esther ni ining mensahe nga ipadala balik ngadto kang Mardoqueo. Kun may bisan kinsa, lalaki man siya o babae nga mosulod sa korte o makikita sa hari nga wala tawga, kanang tawhan na hukman sa kamatayon. Ang tanan dinhi sa imperyo na sayod ni ana, apan maluwas ang iyang kinabuhi kung itunos sa hari ang iyang sitro nga bulawan ngadto kaniya. Apan usana kabulan karon sukad ako gipatawag sa hari. Sa pagkadawat ni Mardoqueo sa mensahe ni Esther, gipadad-an niya siya ni ining pasidaan. Esther, ayaw paghuna-huna nga mas layo ikaw sa kakuyaw kay kang bisan kinsang Hudeyo sulod sa imperyo. Kung magpakahilom ikaw sa panahon nga sama niini, ang hinabang moabot ngadto sa mga Hudeyo sa laing paagi ug maluwas sila apan mamatay ka ug ang banay sa imong amahan matapos. Apan kinsay nasayod, tingali gihimo ikaw nga reyna alang sa usa ka panahon nga sama niini. Si Mardoqueo gipadad-an ni Esther ni ining tubag. Lakaw og tiguma ang tanang Hudeyo sa Susa, pagpuasa o pagampo kamo alang kanako. Ayaw pagkaon o pag-inom sa bisan unsa sulod sa 3 ka adlaw o 3 ka gabii. Mauusab kini ang buhaton ko og sa akong mga sulugoong babae. Humaniana moadto ako sa hari bisan kun kini supak sa balaod. Kung mamatay ako tungod sa pagbuhat niini, mamatay ako. Mibiya si Mardoqueo o gibuhat niya ang tanan nga gitugon kaniya ni Esther.